Anong wala man yung palago ang Pilipinas? Kami karon lagot kay me. Kabalo mabunga nung lagot kay me. Ha? Nga nung wala man yung padaog ka, si Rabia Mateo ang among kandidata sa Pilipinas. Ha? Kagwapa ka na among kandidata ka na bang kinsa magugapasi ugdaan ng Miss Universe? Kinsa gadjad sana? Ha? Kinsa gadjad sana? Kanaan may makag-istorya ang gadjad sana. Anong wala man yung padaogan ni si ang among kandidata? Ha? Imbis na panglima na unta ng corona para sa Pilipinas, inyo pa man yung gibitin. Ha? Lagot kay me. Ha? Lagot kay ko. Kagwapa na mo ang kandidata sa Pilipinas niya. Wala ninyo pa dauga? Kadako ang naguan niya. Wala ninyo pa dauga? Ha? Pilan usa pa man yung gipangita. Anong dit ka namang uban yung gipadaog? Nga, gwapa naman kayo na mo ang kandidata? Karang judges ana, kinsa na judges ana basig na sayo na. Dili mi kuan ana, basig na sayop ng judges ana nga pag-judge ana. Basig 90% na nahimong 60 na bali. Ha? Basig mao na, ayo ka ni. Basig dili ka klaro ng judge ana. Baling rampa ang taon ana amo ang contestant sa inyong stage. Unyaw, pildi di ay? Kanang gapasiugda na god. Ha? Imbis na pangliman o tanga corona, inyo ba yung gibitin? Kamu ba lagot kay mininyo? Kanang judges ana ganahan ko istorya ana kay nag-uol jume. Nag-uol ko. Abali na mong tinan-aw niya sa inyong live diya. Pagkahuman ay wa di ay kadaw. Unsam taon mo eh. Perting lain na jud kayo. Una kanang gap si ugda ana tarong nga ninyo sunod. Ha? Tarong nga. Gwapa kay ilunggo ng amo ang kandiya participant kanya karon pildi di ay kani pud utang kaning manager anang Rabia tarong nga pud sa may ganasay ng costume ana katong yellow man na kayo unsa pud tao na oy yellow man na kayo garantaw may yellow man kay na stage siya mahayag man kay na yang costume unsa pud tao na wala laing color pwede na untang pink kay babae guna kanong yellow man na mura naman orang mangga noon ha usa man tindahag mga prutasan yellow man na inyong color pink unta to kay babae gud pink unsa taro nga pud napay inyo nga gipasuot pa yung pako unsa man na langgam kay pakan dili unta na mao ha kumpli ka na yang beauty kumpleto na dili pa kay nyo pa ng bungkuan lig mga unsa nang butang kayo nagpako noon ha butang ng pako sa di man amulupad di man paluparay stilan man natarong ra pa yellow unta stilan purunta na pero okay ra unta na lago ta jud mi ngano wala man yo padaugan ang contestant kinsa may judges ana yon no kagwapa ng contestant sus ko Mario Joseph man ay gwapa na kayo anan nilain dia ha? Usa pa yung gipangita? Ha? Usa pa yung gita? Taas. Guwapa. Nya. Gibitin mo noon ninyo mintras panglima na unta na corona des Pilipinas. Inyo magibitin. Lagot yung maayo. Ha? Lagot kay ko. Ha? Kay pretend akong lantaw-lantaw pag sa inyong live. Sa inyong video. Sa inyong Miss Universe pageant. Pagkahiman-himan top 21 na day ko Tom Mario Joseph man yung tao na oy gusto mi nga ipausob na mo na usba niyo ng pageant nga Pilipinas mo kadaog jud usba kay na dismaya mi nag-uol mi di katulog anang inyong gi kuan di nga dili Pilipinas kadaog kagwapa nang kutistan nga di ko kadaog ha unta pod ka ng mga sunod ba kaning mga manager ana ayan nang yellow kay mura manggang hinugod pagpakan ninyong pako ingon pila kadupa na yung pako sunod na pero nindot man pulunta ang problema wa kadaog nga na wala makatak kadaog in taon ha nga sus ko pution hamis guwapa kumpleto na tanan niya kaning judges good usahay man ning judges good kay buguon mo ng judges di agud
malumutan ang tao unang karon, di may musugot. Pausog na mo nga pageant. Usba nyo na. Usba. Usba nyo na Pilipinas brag. Gwapa kayo namong kuan nya di nyo dagon. Usba. Usba ka ng judges tarong nga. Ako pa judges ana. Pilipinas daog. Galing na dili ako judges. Salamat sila. Salamat. Usba nya. Tarungan nyo sunod. Tarungan.